Mga higala, kumusta? Laing panahon usab. Alang sa atong panag-uban. Higayon na akong pasalamatan ang mga taong kanunay nagsunod ning maong channel. Kanunay nagpakli sa matag karon ug unya. Salamat kayo, daghan kayong salamat kaninyong tanan. Sa dili pa akong paabot akong mainiton nga panimbaya sa barangay opisyal, tanan barangay opisyal sa lungsod sa Naawan, labi na diha sa barangay sa Tuburan. Tuburan Naawan, Misamis Oriental. Laing dalit na usab nga atong nahagpat nga mga pulong limbatianon alang kanatong tanan. Usa ka tagik-pulong nga naguluhan maghando raw. Sa akong pagmata, sa akong pagbangon, sa sayong kabuntagon, nahanaw ang kanhing katami sa saluma nga gidalit sa bulawanong takna. Gani adunay kawiling gibilin og nahimong lama sa panahon, sama sa damgong lumalabay lamang. Ang kabugnaw sa huyuhoy ug ang suliaw sa kalanggaman, miduyog sa imong pagtaliwan. Ningwalog sa akong mga luha. Ug diha sa nag-alindasay nga panumduman nagpautaw-utaw ang buhilaman sa mga damgo ug kahimatnon. Ipauban ko na lang ang akong mga pagpanghupaw. Ngadto sa way puas nga mga kasakitan. Karon, ako nala ang mutipon sa kalibutan nga puno sa mga tanghaga. Nunot ang pagtikyop sa akong kilom-kilom. Ikahibalag ko na usab ang laing anino nga nagsunod-sunod sa matagtikang sa akong mga gusto. Ug ang mga saad ug panumba mao tingusbawan ug gibugtaw sa maidlas kong kapalaran. Pagkaanugon, anugon ang tanan ning ibabaw sa kalibutan, sa mga buhi nga nahimo lamang dayan-dayan sa masadahong laya. Huipon kini sa mabugnaw hangin mubaliw-liw sa atong hawanan, manaog ug motipon sa abog sayuta.